Ang experience, grabe dyan nga kinahadlakan dyan. Nangurog ang tibuk lawas. Grabe dyan guys, grabe dyan ang hadluka. Ang gibuhat, ang gipasan. Ang gipasan, ang gibutang sa kama, hindi pa na mailis eh. Asang gibutang sa kama, was sa ilis. Yung tawag ko sa anak. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. For today's video guys, magyaw-yaw ako. Kay tibok adlaw kong diada rin nagpudyo sa kwartong doktora. Kay kuan. Andaran siya, tulo na kadlaw nga mahadlok. So nahitabo. Dari rin taon ko. Ang gawas na kong mukaon. Wa na ko maglimpyo-limpyo ginsa pa. Basta mo gawas na kong mukaon. Gawas na po ko magkuhag diyang pagkaon. Diya karon pa ko naka-film. Kay wa si Diya. To naligo. Kay ngayon si Diya na. Hindi ko na si Diya magpa-appeal sang film. Kay wa ko na si Diya's kondisyon. Hindi ko na si Diya gusto. Nakita ang hitsura nga. Lain. Adjali medyo tagda guys kasi dyan. Nag-ampo. Diyan guys. Ligo. Dugay na si dyan makahuman. Diyan. Alas 6:25 ang orasan. Pila ka oras si Jariha maligo. Ang problema dani guys kay wa pa ni si Jay paniudto. Wa pa ni siya paniudto alas 6 nakapin hinja. Siguro kuan ko apel ko dani ka kuan pod. Nga na guys ug tagdugay sa mukaon. Apektado ko kay kuan. 3 times adi man sa makaon bisag late na. Magpahain gihapon ninja di ay. Pila na pud kagabi nga wa na ko kahigda sang kwarto. Dari ko nihigda. Na guys, ang paketin guys ang asa ko dapit mo higda. Kana nga space guys ana ko mohigda. Sakto ra jud ko to agahang hapin. Kay ingon si Jamudog kuno kadto kuno ko ato to Nja, di man ko kay luhagan ko. Nja, okay rin pa na guys, nga kanang hidaanan kay magpa-aircon man siya yung kagabi eh. Mga na nga, di po ko intan. Okay rin na nga diha ako. Yan, dyo lagi siya guys, nga kuan. Nga, ako na sa ubanan. Kay, grabe, gijang nervous. Sunod-sunod mi, kada adlaw may mag-monitor sa ijang kuan. Kaya dyan kasing-kasing. Kada adlaw may mag-check sa dyan heartbeat. Kanang mag-ECG ba? Garabing laad dyan lagi guys, dari. Narakog lingkod-lingkod. Dyan ganina, ako hanggang siligan na dyan kwarto. Dyan ako nag-film kaya diha man si dyan naglulingkod. Hanggi siligan, hanggi pang trapuhan ng mga kuan. Mga ibabaw-ibabaw. Ito yung gibuhat, dari sa kwarto. Diya. Ako'y luto-luto. Agahang gisidaan, di ba nagluto man ko gahapon. Katong bangos, tuluman to kahiwa. Mao yung taon to hanggi sidaan. May nagbalik ra. Diya. Napaman po ko'y ham. Ang ham na lamay hanggi kuan po, magawas lagi ko guys umukaan. Diya, naguman, balik na po. Gawas na po kong maligo, anak. Diya, naguman, balik na po. Kami nga man siya nga pagdali. Wa dyan ko lang mahimo dyan. Ado sa guys, haka magkuha ko sang sitsirya.
Hindi ako. Naanta guys ah. Ano nga yun? Aga ako na po ko anxiety na ako yung mga time po nga nervouson ko. Pero hanggi labanan. Kanang mo andar na nakakuan, maglingaw-lingaw ko. Mag-TikTok ko ah. Diba? Araw-adlaw di ako kakontak sa among ah. Alas 6 media to ni sugod og ligo. Lahi ka do dare lagi. Hi guys, welcome back to my channel. Nakulakod ni si Alex. Karon day guys, adlaw Bernice nag-order ko pagkaon sa food panda kay ginakaya sang lawas. Yan ako kusog na magluto pa sang pagkaon kay tulad sa nahitabo. May nahitabo na rin guys, nga grabe dyan. Hindi ako mo share. Naghuman nagkaon. Kay tibuok gabi ako itog. Natruma ko. Natruma ko sa panghitabo guys. Hindi. Mapukoy kan kaon gabi. Wala ko na kanang nagkaon tunod sa nahitabo. Hindi guys, mukhaon sa ako. Magkaon sa akong share ninyo ginsay nahitabo. Bawin sa ning sabawan ni. Basta kay nag-order ko soup. Gahapon nagkuha ko kamunggay kay magutan ko ako nakaluto. Patok ako bukan. Grabe guys, kuang giludahan ko. Grabe yung pagkaludanahan sa ang problema. Ako rang isa dari, di ko pwede magpadawag na niya ang gibati. Kay ako rang isa dari. Hindi guys, may istorya ko guys, ang magkaon na guys. Aranginita. Aranginita sabaw. Ako tankaon pa ni hapon guys, pamahaw karon pa ko ni bakod kay grabe sigang lawas. Grabe yung pagkatruma na nakit pa nihang ani. Kaasa ko guys, hindi ako may sural ninyo laguan. Ma-share ako. Mukhaan sa ko una sa akong istorya. Ano ko'y mahimong, ano kinahanglan ang lutuon. Nagigutom ko, nag-order na lang ako sa food panda. Grabe dyan pangitabo guys. At ibok lang kinabuhi, karon pa ko naka-experience nga to. Mukhaon sa ako guys. Ma-share ako yung guys, naghuman nagkaon. Hindi guys, naman na kong kaon. Kaya naload ako. Hindi. Mamili po ko na nga nilabhan nga pila kaadlaw na ako dyan na pilo kay si doktora lagi.
Grabe jud guys, ang hadjong na-experience. Grabe jud. Majud pinakahadlok na experience nga nahitabo sang kinabuhi. Gahapon, gabi Si kuan guys, si doktora kuan gikod Japan. Naligo si Dia, diba nasa kuan naligo pag humag. Napabantay man si Dana, natinga ako kay nahilom man. Nahilom si Dia, madyo galing kay shower curtain, madyo din naka-close nga na-open na kilid. Paglili pa na ako, nakatuwad naman. Tuwad nga marag nagtakilid. Pag dagan pa na ako kay wala na mas doktora, ikajapan naman. Wala na may malay. Grabe jud guys, grabe jud yung hadlo ka. Ang nanggibuhat, ang gipasan. Ang gipasan, ang gibutang sa kama, hindi pa na mailisi. Asang gibutang sa kama, was sa ilis. Yung tawag ko sa anak. Grabe, nangurog din tibok ng lawas. Grabe din pangurog sang tibok lawas guys. Nga wako kay bawag yun sa ay talawan ko. Diya, yung nahunaog, ginuo ko adyo ko pasagdi. Kay basig makajapan ko. Diya, way mahitab. Diya, makajapan ko no ko kaming duha. Wadji, nasamot nga way makatabang. Mga to, nang adyo kong tabang sa Ginoo nga anta. Makaya ra na ito nga grabe naman ang pangurog. Kay andaran ko sang nervous kasi doktora lagi wanay malay. Pidyon nga ara nang lupay-pay. Diya. Madyo galing guys kay kuan. Nakayanan na po nang dahil sa telepono. Ang gitawagan diyang anak. Tagtawad pa po ning abot. Diyos ko. Pag-abot nila. Kuan mapadji paglihok ni doktora. Tagtawad po na ulian. Dis doktora. Nakatingog si doktora pero di mahiluwas. Kuan mo ra si na stroke. Grabe jid guys. Sinuno ko. Diya. Di araw po ko naglingkod sa atbang sa dyan siya, wak po si dyan nanawag. Wak po nanawag. Tinga ko kay magsaba-saba man nagmaligo, naman yung mga magampu-ampu man, nahilo man. Sus, paglilipan na kay mga lagi ito, kudyapan naman, natuwad naman. Grabe jid guys, sabi jid ko, wanas doktora kay grabe jid to. Tibok ng kinabuhi, karon pag ko naka-experience nga na. Nabidid lalim, grabe wala di ko ito gabi guys. Kaya sa hong marakog na trauma. Diya, ako na pang isa dari. Diya hapong amiga. Hapong gitawagan. Kaya madyo na laman mo kay Srestorya mi. Sus, di man mo tubag. Di sa mo tubag, basta sa nagtawag. Mga to, nagampo na lamang ko. Okay, may laing makatabang na ang pag-ampura man siya, ako ramang isa. Nalagi ng karon, nagsigo, gidahigda kay laing ng laos, kaya ako'y madyong tuog. Grabe dyan na yung tabog lagi guys. Sa mga to guys, si doktora karon, tuwas kuhan, gi-admit sa St. Luke's, anja. Kuhan ako no, nakamalay na. Na nasa day panimuot. Kaso lang mura ko nahiwi. Kuhan ko no ang findings na kuhan siya na mild stroke. Grabe guys, uy. Habi dyan ko busos. Grabe dyan ang hadlo ka. Okay. Kuago to sugod sa Lunes, Martes, Lunes nagsugod na mig kuan ECG ni ja, hanang ECG kay lain lagi jang paminaw sa jang kuan heartbeat minsan kuno wa ko nimo pitik mag-regular ang beating. Tapos gahapon ningan si nga okay ra ko no, natinga lagi ko guys ba kay kampante ra ko kay ningan man si nga okay ra ko no maligo si ja kay ja kunong gi nag-auscultate si ja jang gi kuan jang heartbeat normal ko no. Diya pong blood pressure, normal. Diya, wala ko nagdahong may nga to, bis naligo si Diya. Mga po hinuhi, nakatulong nga may nga to. Diya pa Diyos ang ibadlong. Ngayon pa Diyo ko nga, adyo pa pala bigligo do. Dali ka kay maligo si Diya kay
tagdugay man. Ang ginan nga karon kana kay ipamati simulawas di ka kadyo okay adyo dugadya pagligo. Ang gistoryahan. Wa man gyapon ning patuo. So mga to guys, ang grabe jud nahitabo. Ang experience grabe jud nga kinahadlakan jud nangurog ang tibuok lawas. Nga karon na po ko naka-experience og nato. Na karon ako rang isa dani ko kay bog pila to kadlaw si doktora makuan na admit. Diyan ganina di ay kuan bakod na bisag laing lawas nang laba ko ang ilaban lagi sa mga aranay pang bahay na sinina sa mga panty. Grabe guys, gabi wadi lagi ko ito kay ginervous ko. Diyan medyo galing paguban kay gitawagan ko na ako'y ka-istorya, na ako'y ka-chat. Kaya maradyo kong mabuang. Diyan, grabe dyan, naglisod ko pag-aarsa ni guys, grabe man dyan sa bugata. Nga naman din ang makudapan, grabe dyan bugata. Gikas banyo ang gipahigda sa dang bid lagi. Agalagin kanina nanakit. Kay grabe nang inarasan niya. Diyan ang bugata kay unay buot. Wanay malay ba? Diyan guys, maura to guys, ang i-share ninyo nga. Pinahadlakan ng experience nga sa tibok ng kinabuhi karon pa ko naka suway hug nga to. Mura kog mabuang. Dahantod karon giwol kulba-kulbaan pa ko, mura kong na-trauma. Diyan guys, maura to, daghang salamat diyan. Daghang salamat sa mga taong hantod karon nga niali hapon. Ni suporta na. Di na ko ma-mention og kinsa mo, daghang salamat din diyan sa pag-amping mo. Diyan, tabangin naman po kog ampo. Nga hanta. Maokira kay ako di didlalin na rin kahimta nga ako ang isa. Na lamang giisugan na kang kagalingan, nangisog na laman dyan ko kay waman sila yung mahimo. Nahitabo naman dyan ako ang isa darin dyan lisod po doon magpadaog ko sa ngibati mo nang ako bisag nahadlog ko nina nalam ko sa Ginoo nga. Ginoo ko na lamay nasayod na ha kaya bawa man ko nga naa ka. Na lamang gisalig tanan sa Ginoo gang nahitabo dari. Ug ako pod nga unta magligon ra ko di ko magpadaog lagi dali ang kahadlok. So maura to daghang salamat ninyo, bye bye.